klaro kaayo mga igsoon ang pagpasabot ni Kristo sa pasumbingay mahitungod sa nabati na to gahapon na ang uma sa Ginoo nagsagol ang trigo ug ang sagbot. Ang gitanom sa Ginoo sa iyang uma mao ang trigo, mga maayong binhi. Ang nagtanom sad sa sagbot mao ang yawa. Yan, tipo ni sila. Ya kani kunong mga trigo mao ni ang mga tawo nga sakop sa Ginoo, ang sagbot mao ni ang sakop sa yawa. Ngay pangutan ay mong tupad na kinsa man kang sakop. Pangutan na ba na kinsa man kang sakop? O niya, ang sagbot o ang trigo na ilhan na di day sila parihas tungod sa ilang bunga. Maunang ningon sa si Kristo, ang usa ka kahoy mailhan kung maayo bang kahoy o dautan bang kahoy pinaagi sa iyang bunga. So si San Joaquin o si Santa Ana mailhan gid nato nga mga buutan ni sila nga asawa o bana asawa, buutan nga mga tao tungod kay ang ilang bunga maoman ang mahal nga Birhen Maria. Nya mahibaw-an pud nato ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose nga mga buutan nga mga bana o asawa o ginikanan tungod kay ang ilang bunga maoman si Jesus. Kumusta mang inyong mga bunga karon? Mga buutan? Sige, sayon ra kay na ilhon basta ngimo ganing bunga, buangon sa to pa, buangon sa ka. Ingkadi pa diroy nagtinarong baya gyud ko. Na, ayan na lang kita. Mutakod gyud na, mutakod. Sa inyong tanaw ang akong ginikanan, mama na kog papa, mga buangon o maayo ka to? Tutok-tutok kay lang ko. Niya panidi. Hasta sa nako mga igsoong uban, ni am na din eh, duha man may kabuok. Aning kuan, mailhan ninyo nagunsa sa tong akong ginikanan. Di kumingong maayo sila, di sa kumingong buangon. Kamulay hukom. Mao na siya. Kamo, sige mamurog simba din he. Mailhan ako nga katong inyo sa mga ginikanan, dulduol sa tos Ginoo. Kaya sige mamurog simba. Ingka di pa dire, wag ito simba-simba sila. Di, wa mo kumingon nga magsig-simba, basig layo sa simbahan. Ang ako lang, dool gitos Ginoo, kay mitakod man ninyo ang pagka-Diyos nun. Ano na siya. Pero nasa nung mga buangong ginikanan ng anak na himo sang buutan, nga naman, gisagop, gisagop sa mga buutan. Naam sa nahin, anak. Makonvert ba? Gitawag na siya conversion, pero mailhan sa diapo nato ang nisagop niya. Nindot og kuan. Pero normally, magsukad yun sa pamilya. Dili gid 100%. Pero ang kinaiya sa usa ka tawo, iya ginang nakuha diha sa pamilya. Kaya ang pamilya manggod or ang tawo nga nagpadako nimo mao man ginay unang mga gitawag natong influences. Kaya kani mga itong kinabuhi sa kalibutan, depende sa influential. Mabitan na kanyang mga vloggers, gitawag na sila mga network influencers. Kay mo influence man o mga kamatuoran or informasyon or culture tungod sa ilang pagsigi o paambit. Na karon sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag, tungod sa himaya sa imungalan o Ginoo, luwasa kami. Ang kalibutan karon nagkinahanglag kaluwasan. Kining gihisgutan ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa nga ningon siya, Lord, imo na bang gikalimtan kami? Nagampo man unta mig kalinaw, kagubot man hinuog kamatay ang among na sinati. Nagsige mig ampo nga magkahiusa mi naggubat na manoon mi, di ba? Nahitabom na karon. Sige man tagampo og kalinaw, pero gubat hinoon. Sige tagampo og healing. Why mga Kristiyano wa magampo og healing? Oy, pero kamatay hinoon, sakit hinoon.
Nana sa ilang gi-introduce nga bag-ong sakit kanang unsay nga ana? Monkeypox. Sunod ana, baboy pox. Sunod ana, iro pox. Bisag unsa na lay pang introduce nga mga sakit ba? Nya siging gastog kwarta, hugno ng atong ekonomiya, guba ng atong mga relasyon o ang atong panudlanan. Sige lang yapon ng mga sakit. Unsa man wa na takaloy is Ginoo? Ninaana ba? Unsa may solusyon ni Propeta Jeremias? Niingon din siya, Ginoo, nagbasol mi sa among mga sala. Among gibasulan ang among sala ug ang sala sa among katigulangan. Iyang giangkon na sila di ay makasasala kay produkto sa mga ginikanan. Kamurong nanimba din he, pupariha raman tag-edad. Gawas lang anang pipila nga mga una-una giyon, no? Natiwaso, no? Nagay mga naong ba? Ang kasagaran ginatong mahinumduman, ako ang mahinumduman ginako sa akong galibot dito sa among balay, kana giyong pagrosaryo kada adlaw. Common kay na dito sa amo, magrosaryo giyon. O niya ini ka alas 6, ika alas 11 dugay ginang alas 7 gabi, hipos na ginaginas balay. Niya, dili giyon mahitabo nga mulapas ang alas 9 gabi, mga tuog na gina. Mao na ang akong gitubuan. Ambot, ang inyo ka, inanasad. Adi mo mga tuog sa suna. Depende, tingali, no? Niya, karon katong mga tawhan na ato tong gisupak sa ato na sang generation karon, kita nga buhi pa, musupak na ta kay mangita naman tagkwarta, ni uso na ang hapit di na matog, niya di na kay magrosaryo kay busy sa trabaho na sugod na niya, sugod na sa ning pag boom sa atong economic, pag-boom sa atong technology, pag-sod aning gitawag na itong economic na developments, ni sugo dayon pagka-us-us ang focus sa pag-ampo. Dito na ta naghuna-huna na ang developments, ang atong mga economic developments, political, social, arts, technology, nga ni-develop na, nagtuota, mauna ni ang akong Ginoo. Mauna ni ang makalipay nako. Mauna ni ang makasecured sa akong future. O wa na ta mugunit o rosaryuhan, wa na kayo'y mubasag Bible, wa na kayo'y musimba gyud na kanang maningkamot gyud simba tungod kay ang Ginoo akong gilauman. O mauna ni na nood na ang mga sala. Sala sa kahakog, sala sa kalaway, sala sa pagpamakak, sala sa pagdinautay, sala sa pagdinumtanay, kay nag-ilog nas mga kwarta o uban pa, develop naman. Sala sa garbo, kanang ako ginumber one, kay ako mo ay summa cum laude, ako daghang kong nakatunan, mga inana ba? No, nanood na sila. Mas nindot kong mga gadgets, kamo, wa mo'y ayo. Pagsunod na aning garbo, nanood na ang sala, misunod dayon ang kagubot, misunod dayon ang kamatay, sunod dayon ang grabing gubat, wa na, og nangaguba ang atong kinaiyahan. Giguba na to. Huwag mo na narong, doon na natin giing gitawag. O bago pa man lang gasugod, kaning global warming, wa man i-announce sa una, kato mga pagkatao na to. Wa pa eh. Karong mga pagsuod sa mga aning 21st century, mga 2000, diha gina ni kusog og maayo ang kanang announcement. Hala, kakuyaw di aning global warming, climate change. Kaya nangaguba na di ay dito tungod sa atong gitawag og economic boom. Hapit na sa tamo, boom. Buto. So, inana na. Nakaroon sa may solusyon. Parihan ni Propeta Jeremias,
balik sa Ginoo, pangayog pasaylo. Si San Joaquin o si Santa Ana, sa ilang panahon, nahimo silang tinamay tungod sa ilang pagka-steril, wa manganak. Sa una, sa wayon magyog kag magminyo nga way anak, karon gusto naman kay way anak. Sa una, dako kay nang kasakit nga way anak. Mautong na nag-ampo sila, nagpabilin silang suod sa Ginoo, o ang Ginoo, tungod sa ilang pag-ampo, minghatag o the best na child na mao si Mama Mary. Muna, balik kita sa pag-ampo. Balik tag-ampo. Ayaw na pagsigig. Kung nahunaan ang kwarta, nga maugid na ay solusyon. Mauna ay solusyon, basta ang kwarta, kuyog ang Ginoo. Panalitan, kuyog ang Ginoo. Itabang ni mos mga way kwarta ang imong kwarta. O ka na, dako kay nagikatabang ang kwarta. Dili kay magsigil agad padako sa imong balay, panindot ang imong mga appliances, pamalit ang mga sinina, pagkaon nga lami kayo. Ya, ang imong silingan, way hapit kaon, wa gani hapit agianan. Tungod kay imong gipitos o maayos imong kural, maglinaw gani ang tubig nga tusila, kay ang kanal nila nga padung unta sa imong kural, gikongkrit man imo, mo balik na nga tong tubig. Ya, mingon ni ka bahala mo diha. Sulbaran na ninyo kay ako ni dinhing puder. Ah, yawa, oy. Mura magang nakatag-iag kalibutan. Oh, bita na ka nang naay lugar nga among gidiscuss-discuss o asa agi ba? Ang saan man to pag-agi dito sa loyo? Ano yan? Ako niyo ta din eh. Ah, pagian ko ni. Nako, pasta, no? O parihat agbatasan anitanan. Sige, imuning puder. Imo gini dinhing kuan. Di gini ni mo pagian. Nya, asa man kaagi inig trabaho nimo? Naara jud ka diha, dad-ona nimo nako. Porting daghan ang imong giagian nga di na nimo puder. Di ka maikom nga nigamit ka didto. Gikan pa lang diri da asliluan ngadto kutob sa konsolasyon. Porting nang daghan ang imong giagian nga di nimo puder. Nya sa imong poder ko, no? Di ka magpaagis imong silingan. Nya kusugi kang mugamit sa ubang mga lugar nga dili na sad nimo poder. Kawagod nimo ibatasan. Unyag mo ingon sa turong usa dito, di ti kapagion diri kay ako sa ning poder. Nya mingon sa usa, di ko ni pagian, di ko ni pulos na tawe pagian. Managbarog na lang ta nawa na tay maagian. Og maghimo kong flyover, asa man nimo ibutang ang haligis imong flyover, adto na sa dili nimo poder. Sa maghimo kong eroplano, maya ka ng hangin, apil man as puder na ko. Nga nung muagim ka di asamo kay kastanan, ang dagat gani, apil man as atong puder. Oh. Mga inana ba? In short, ang Diyos nun nga kinaiya, maugyod ang paghigugmaay. Ang pagbinatiay, paghatagay sa atong mga pag-alagaray sa usag-usa. Oh, napasalamat as namalit og slat. Nindot kayo ni nga kinaiya. Congratulations yun ninyo. Pakpakan na to bi. Ang tanang namalit og slat. Oh. Kamong tanan nga namalit og slats, pwede na mo yun mo mga matay. Nga naman, di yun mo balibaran dito sa langit. Una, sugaton mong bisyap chupilo kamumot. Nya, naasas Mama Mary. Ah, di ba? Si San Vicente Ferrer. Kay, sige, mag-donitan eh. Kapili niya lang daan, dinhilang sa atong simbahan, San Vicente Ferrer. Tulo na kabukligon kay musugat eh. San Vicente Ferrer, Mama Mary, o si Bishop Chupilo Kamumot. Ah, maimpirno pa mo, ana? Inka di pa diro eh. Basta daghan gitag sa maimpirno kita. Tinood gid na. O ang timaan na minus kag sa kanang kamaukang muhatag. Dili ka daw. Kaya kasagaran gyud mga sadaan daw. Oh, tinuod gyud na. So muna, moingon sad ko nga, kay ni malit mamog slats, para sa atong kalihukan sa simbahan, dili kayo grabe ang inyong sala. Kaya ang taong grabe ang sala, di ginamuhatag. Labi na gyud para simbahan. Ah, sige, lingi ay muntupad. Ing na, nakahatag na ka, og slat. Nakapalit na kagsla. Musanong gani ka. Congrats. Minus kagsa. Okay. Maila maginas binuhatan ba?
So salamat sa atong mga namalit og slots. As of yesterday, ang atong halin ni total na og 5,307 slots. Oh, pakpak. 1,693 pa. Duha na lang kaadlaw. Karon na lang og ugma. Duha kaadlaw karon og ugma. Nabitayin, mahurot ka na, padir, nakuambot lang, dipindis mga madre, o pati nilang luhod-luhod rin dito. Kaya di man ni ato, ila man eh. Ay, kamo diya mga DST, Daughters of Santa Teresa, pang luhod mong tanan, dupa-dupa mo diya. Aron, mahurot ni karon kay pati na na kung luhod, wa man mahurot. Pero basin pag mahurot ni ugma siguro, no? Ugma, hangtod pa man ni nato, sige, kwinta, inika, nga. Bernis, ingon sa uban, ah, ilahos lang na sa month-in pa dire. Oh, sige. O, di gini mahurot o kumaw. Ilahos ta ni month-in, karong, masamang month-in? Weekends, ano? Domingo, oh, 31. Oh, ano, di ilahos ni nato sa Baddo. Di ba? Aron mahurot gini. Gamay naman lang sa ni, o paliton gini, daghan naman, eh. Mahurot naman gini. Ako lang point is, kanindot sa mga tao nga, nindot og bunga. Ang nindot nga bunga, mao ang makalipay sa atong isig katao. Mailhan ra gina nato nga maayo tag bunga basta ang atong nahatag sa to isig katao kalipay. Naa maghinoy masakitan sama ni Kristo, nasakitan man sa tong uban niyang mga aning kuyog ng mga tao, gani mipatay gito niya, pero jutay kaayo. Mailhan man sana nimo ang nasakitan, mga buangon man na sila. Basta magbuhat kag maayo, ang masakitan ang buangon. Ana na siya, dalitan, manggihatagon ka na pagkabana. Hatag yung kas imong time sa imong silingan. Ana, masuko ng imong asawa kay buangon man. Di ba? Dudahan dayon ka. Kabit na nimo. Pero ang imo tinaronggod nga sir nga to sa imong serbisyo, mabuntagan lang ka usahay kay dugay mang mahuman ang kaning trabaho. Pero kung ang asawa sa tarong buutan, di gina siya magduda. Maluoy hinoon siya sa iyang bana nga nabuntagan niya pag uli, luspad na kaignaw. Siya, huwag ito, dong siya, overtime man ginako dahil kaya dako kayo ditong trabaho unon. Anak, kisa may imong kuyog, siya, kami rang duha. Anak. Mabitang nadugay human kay sila rang duha. Anak, anya ikaw, magduda ka. Isip asawa, abuangon ka. Unya kun tinuod sa gyud nga nagbuhat sila daotan, unsa may bation sa asawa, dili kasuko basta tarong siya kaluoy. Maluoy siya kaluoy sa kung bana pagkabakakon, kaluoy sa kung bana natintal sa pagpakasala. Ana, dili kay masuko, kay masuko na ka, ah, buangon ka. Mura bag mailhan na gani bang kandila nga siga man eh. Mailhan ni mo kung sa'yo na adi aslaom. Kung sa may na aslaom, aning atong kuan. Ang na aslaom, di kayo. Kayo ang soda na munang magsiga. Kaya di pa kayo ang soda na kung tubig pa din na musiga. Ano, kuha mo sa akong example? Wasan mo lang nitutok raman mo. Pasabot, kung niya kayawa din eh, dali kay kang matakdan og yawa kay mo connect mo na siya murag conductor ba para nang atong electric fan kanang natong suga ang lubot anang suga conductor na nya imong i-attach dito sa iyang sakit na conductor sad ang switch di aras luyo inigtulpok ni mo dire siga siya diha ngano man mo connect man kay naa man siya ay kurente conductor man siya sa kurente ana na siya muna kun ang inyo rong kasing-kasing conductor sa yawa, ikakita ninyo nako nga taas na kikong humili, magyaw-yaw mo. Ano, dugay sa kaistanan, dugay pa mo sugod, dugay pa mo. Mao na yung mga yawan on. Pero Diyos noon, may ka, hala, humili pa more. Oh, ano, ano? Sige na, manindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita sa atong langitong amahan, kinsa kanunayng naghatag og mga maayong butang kanato, pinaagi sa pangaliya nila ni San Joaquin og ni Santa Ana, moingon kita, patalinghugi kami, Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo.
Alang sa simbahan nga muli pang ang mga magtutuo ug magbunga ang pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalayon kami ni Ginoo. Alang sa tanang nasod nga magkinabuhi sa pulong sa kamatuoran o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Patalayon kami ni Ginoo. Alang sa mga tigulang nga nag-antos sa kamingaw o sa sakit, aron ato silang alimahan, pinaagi sa atong gugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa atong katilingban, nga mugamot ang ilang pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamomot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga dadon sila sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo pinaagi sa pangama nila ni San Joaquin ug Santa Ana. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.